Kumusta mga badi? Nakasakay daw ba ani nga to ang bus badi nga kabayo ang nagmakina badi lugawa ni badi paspas kay dagan badi oy. Awar ko ninyo badi oh. Kung nakasakay mo ani badi, comment down below badi para parehas mo ba nakasakay. Ako wala pud ko nakasakay ani, ko ra pud nag-edit ani video pud. Anga ba dana etong tanaw nila kabuang badi kung unsa giniilahang trada diri badi na nakay mo kabayo dagham to kabayo bukid badi. Yan tulong gig Manila badi para mo nakay kabayo anga ani tanaw na to badi, tara badi. Let's go. Gawas kami sa Manila Bay. Nakaimi og kalisa ni Papa. Okay guys, manakay namin og kalisa guys. Video ako. Yay! Okay, 500 kalahating oras. Yay! Kasi namin nakasakay ng ano. Mauto ba di pati ko suga managa nilang kabayo bari mo iberte kog baso awar ko na ninyo napay dinaganan sa kabayo bari marag biit ang makina ni bari but ano nilang kabayo diri badi kay mutultol na di ko nga sa kamanto bari lang na may driver anga pud ani sumo na to badi nya na may traffic light ni likay po ng kabayo dadapita badi awar ko ninyo na badi kung dili ba na biit ang makina badi pati mag suga managa nilang mga kabayo diri badi tingala po ko diri badi wala man tay sagbot diri badi pati man tambukan nilang mga kabayo unsa man ilang ipainom ani tubig dagat siguro anga no to ba di pating lingawan nila diya ba di sa ilang ibuhat ba di nga nanakay kabayo ba di tinuod langod ba di pati daghana kung tagabayo dito sa bukid ba di pwede ra man to libre ang sakay dito ba di pero hindi laging mga Pinoy lagi basta bago na to makita ang butang ato gid sulayan kay curious kay ni mga Pinoy ba may gani kay Amerikano ta anga ni mo to ba di abot na sila diri napita ba di nagkadugay ba di nagkakusog naman noon maramag 120 naman ni dagan ng kabayo ba di anga ba din kabayo ba di awara ko na to abi katambok ng kabayo ba di so kining ilahang biyahe diri karon ba di padulong din sa Rizal Park ba di kay ila daw tan-awon dito sa Rizal kung napabas Rizal dito kay niya madto daw sila dito sa iyang ipresuhan ambasin og nakagawas sa Rizal og nakabilban ba to basta madulong na sila dito ba di tara ba di berte magiding daghana naman sa hero diri mga kuan ba di kining kabayo ang makina ba di ba sige tawag ni kalisa ba di kining mga sistemaha ba di kini mga inani nga klaseng sakyanan ba di ato pa ning mga panahon sa namo sa una ba atong 1950s ba anga pero ito ba di akong napansin ba di tambok ilang kabayo diri ba di nga layo man ta kayo mga kasagbutan diri ba di siguro nagapleads nga kabayo ba di o gipainom na ni gasolina ba di anga pud ani relax kay mga person ba di oy haray-haray ba tapos tanaw-tanaw sa palibot mga ba di para pud inon sweeto ba di pero natingala ra gud sila di ba di kay balo biya tag first time no daghan kita mga katingalahan bang karon pa to nakita ba anga oy Ano pa? Oh. Sumada ni Rizal Park guys. So sa wakas ba di abot agad sila sa Rizal Park ba di excited na kay sila maadto sa Rizal Park ba di oy kay picture sila diri ba di tingala sila kalit diri ba di kay gawas ni Rizal ba di napay laing tao dito sa tawagan sa ilalom ba di gwardiya ni Rizal ba di abin lag rebulto ba di tinuod mo dito nga tao ba di buanga lagi ba di oy di lihok ba suko mo sa Rizal ug mulihok daw ni sila kay pitkan no dalunggan nila anga so mo to ba di mga marines na sila ba di nag-gwardiya diha shifting by 2 hours daw Tinuod ito nga tao pa ba? Dapat tinuod kita ito. Oo. Parang statwa no? Parang statwa ba no? Kasi hindi kumikilos ba? Hindi siya ma'am. Kung mamaya ikot yan. Mauto ba di na nakay na po sila balik kaning kalisa ba di anga po ni mga tohanay padulong na po sila dito sa kulungan ni Rizal ba di nga nakita naman ta nila sa Rizal dito nagtindog ila paging pagkitaon dito sa kulungan nga wala naman ta sila dito pero sari lang ba di ato lang tugutan ba di wanan lang yapon na to ba di luoy mambod ba di so padulong na sila sa kulungan ni Rizal karon ba di let's go dahil dyan nag-stay mga celebrity
Ito naman yung mga papuntang Bataan. Naglalaro ng golf. Diring hagayuna ba di yung ragi kapoy na siguro ng kabayo ba di ni dagan na siyang maayo ba di ay kusog na kayong dagan ba di kay gusto niya mo abot na yun dito silang adtuan ba di kay kapoy lagi daw kayo dagi sige sakay-sakay daw ng tagabuki daw diri sa iyaha daw mo to dagan yag maayo ba di ay para makaabot lang gid sila sa ilahang destinasyon awa ra gud na marag 160 na suroy dagan na ni ba di ba hawid puroy mo di kasi mabilin mo ba pasigma badlita mo sa TV Patrol ba dol ra pa kay si wala naman day TV Patrol karon no pasensya sorry kay ba di ha sorry ha baangay basta madulong daw ni dito sa gipresuhan ni Rizal ba di nakadungog mo ng kabayo ba di nga dito daw so dit sura po ng kabayo ba di tol-tol ra po siya dito kay mo ganito pati na gud niya sukuha gud ta sa kabayo gud kay gusto niya pahulay mamakaon og sagbot ba gitorturong punoon niya ni mga taga-bukid diri sa syudad noon si wala po siya mahimo pod kay mo man pangita si ngamo puro tambok pud ya buyag di nga bayo ba di mo to ba di naabot na sila diri sa gipresuhan ng Rizal ba di may pod budalag parking ng kabayo ba di may pagkadisiplina ba anga oy Sayang white. Baba pa. Ay. Ba. Ato daw mi sa kulungan ni Rizal. Ha? Sumodo ning building nga ba di nga diri daw gipriso si Rizal sa unang panahon ba di dili tong Rizal nga inyuhang silingan na kato si pamansang bayani ba si Rizal ba so ang so mo lagi ding building nga lagi ba di mo gini lang yan ba di ngandoy sila ba nga makitaan man la sa Rizal diri ba o to daghan po di kay duaw diri ba di may lang nagdala ning pagkaon ni kay gutom na pud na sa Rizal na dugay-dugay na pud na priso dia ba di oy muna abot sila diri ba di ilang gitortur ba di pero ang kabayo lang jud sa kay bating luuyas kabayo ba basig mamayat to ba mo na niyang Manila Cathedral ba di ha to magic ba di ha wishiw O dahil ni ang Manila Cathedral guys. Ano pa? Manila Cathedral. Tapos kana siya mo daw na ang lubnganan sa mga mamatay nga cardinal. Niabot na gid sila sa Manila Cathedral ba di? Kinang building das kilid ba di? Kanang naimarang tower gani ba di? Mo to nag picture sila diri ba di? Daghan po mga tambay-tambay po diri ba dapita ba di? Ay dako-dako po ang ilahang ground ba. Nya ang kilid na ba di? Mo na ang building po sa lubnganan sa mga cardinal nga mga nangamatay ba di? Kay lisod po kay lubong nimo nang buhi pa ba di no? Sig ma-foul ta ba? So kato nangamatay na cardinal ipanglubong la diha ba di? So mo na diha naabot na sila pinakalit diri. Unya nagplano na pud sila ba di nga mabalik na pud sila sakay sa Kalisa. Aba to na kaya na po sila, kaya magtortor na po sila. Wagi, kahago-hago ba di? Huwag kakapoy-kapoy. Tara! Sino siya? King Philip. King Philip. King of Spain. Ano to dati? Santo Domingo. Sa ano to lang yan na ano ba? Sa Aklat. So mo to ba di? Grabe ginamingay lagi sa kanang driver lagi sa Kalisa ba di? Kay alangan ikaw pa naman ang bayad diha is 500 ang medya oras. Kung na kay 3 hours, na kay 3,000 1,000 ang oras ba di? Imo ginang dugay-dugayon da agi ginan imo jaming-jaming diha kay negosyo na, di ba? Pero ang imuhang kabayo diha ba di? Tan-aw nimo ba di? Ti naman yung pagka luyaha ba di? Di naman kusog dagan ba di? Ganina 160 ang dagan na ni ba di karon 60 naman lang siguro ni ba di o 20. Iuhaw siguro ni Red Doors ba di no? Paimnon pud siguro nato nag Red Doors siguro ba di kayo salangan nun sa may ilimnon ng kabayo ganino Red Doors ginaimnon na ba di? Mo di ba di badlong di sila karong Pasig River ba di? Ila daw serbihon dito ba di kung unsa daw naa dito sa Pasig River ba di kay sikat pud biya kaya ng Pasig River no? Kay nagbinuang ka sa una sa panahon ni Duterte ba di? Kung naa ka sa Manila sa Pasig River juga mo lutaw. Kung naa ka sa Davao diri kas bangkiruhan Davao River mo lutaw. Anga
So mo to ba di bitaw wala binuang ba di ha. Padulong sila Pasig River ba di at ilahang subrihon do dito ba di kung unsa daw naa dito sa Pasig River kay sikat pa biya kay ning kasapa no. Sikat sa kahugaw kay ni sa unang sapa ba di pero karon purya buyag siguro parang limpyo naman siguro mo kay natuuno kay umunta ka balo no kung limpyo pa ba o hugaw pa ba gyapon. Unya mo to ba di yung napansin ninyo ba di ani agi ta sa underground ba di kay underground mato ni atong lakaw karon ba di. Lagaw ada ko kabalo pud sa istorya ba di basta ang kabayo ba di din kamot lang pud siya lakaw na ba di pero kung nakatingog po ng kabayuan ni ba di kayo di red horse ay. Nya nana sila diri sa Pasig River ba din abot na sila ning katkat na sila aning higdanan diri ba di. Unya pag abot na rin sa babaw nakita din lang Pasig River ba di. Pasig River kun alangan man og dili na makita nga Pasig River man. Ay nako. So daghan kayo mga nag-date diri ba di. Na date dot daghan kayo mga nag-date sanog hayag pa kayong dako. Ano ni Pasig River pa? Pasig River mo ni. Puriya buyag ba di ang Pasig River ba di pwede na siguro naliguan ni nana ka limpyo kay sa una perti man ginuhugawag yun nya karon marag limpyo na mangid gayo so naabot na sila diha sa picture pud ni siguro sila basta makaamis ba di lugar ba di bisan og wala pa ko kanha pa dan lugar ba di basin dai puhon ba di makana ta maligo ta diha ba di. Ang Pasig River, no? So, mo ni naka kita na jud Pasig River mo dai mga Pasig River. Pasig River? Oh. Ay pa diri ta banda pa. Pasig River. Pasig Bridge. Sige na, mali na ta pa. Mali na pa. Mali. Post office, no? Nasunog. Kailan ka nasunog? Tagal na? Mao to ba di dugay lang tuyok-tuyok des Manila ba di nakita nila ning post office ba di nga nasunog ba di dako-dako ug pud ning building ba di no unya kay kapoy naman sila ba di nya ni hangyo pud ni kabayo ba di nga kainom mo na lagi sa red horse ba di kay ikaw dapat tuyok-tuyok kun halos tibok adlaw ba di nya kay mahal-mahal od biyang kuan na ba di no kabalugin kabayo ba di nga naka-income gid ang amo ba di so chat pud siguro siya baragsa ba di mao to ba di nanguli na sila nagikapoy na sila tuyok-tuyok diri ba di sa Manila ba di pauli na sila Davao ba di kay wala ba naman lang tuyo ba di mao man lang gituyo diri mang sakay ra man gid kalisa ba di wala lagi kalisa dito sa bukid lagi na may kabayo dito pero di man pwede taurag kalisa kay balintong mangligid so mo to ba di niabot na kalaay ba di Onya nakadesisyon gid sila ba di nga balik na sila sa Davao ba di kay ilan naman tuyok tanan ba di nya wala man pud sila kwarta kabayad sa kalisa ba di abot na sila sa airport ba di karon na sila sa airport ba di excited na sila manguli ba di kay lagi na wala na sila kwarta kabayad dito sa hotel ug sa kabayo ba di nya basig patin-patiran sila sa kabayo dito luoy kay dangatan ba di so na gid sila sa airport ba di pila na gid sila diri ba di kay excited na lagi sila manguli Davao lagi ba di kay siyempre mo sakay group plano ba di first time na pud nila balik pod back and forth pud biya nilahang ticket ba di no nya kay sponsor pud biya ni mao tong nakahigayon po sa Manila ba di sakay lang og gining kuan ba di kining kalisa ba di ang so na sila dre ba di padulong na gid sila sa boarding ba di dako-dako pud biya ning airport dre ba di no so naog ka saka na pud naog.
So pagabot rin ba di pertin lang kuyawa ba di kay bis eroplano ilang sakyan no ba lagi pasakay man sila bus noon ba di pertin kuyawa ang taon nila ba di mo tong nagsisil lingid sa pundo paniid ba niid sa panahon ba di ba kay wala man gyud ticket nila ba di eroplano mo gito ilang sakyan ba di bus ba nilang gipasakyan ba di pertin lang kuyawa ba di asa mo agi ning bus ba di ito ba di ang bus day madulong ra dito sa airport ba di kay dako biyan nga airport no so padulong ihatod sila dito sa giparkingan sa eroplano ba di kay lisod dong pud kayo kang eroplano may moduol dito sila ba di sila gipadto sa eroplano ba di bangay anga. So mo to ba di? Padulong na sila rito sa aeroplano ba di? Ako po nga nag-voice over ani ba di? Pero po kung gabuang og sunod-sunod silang ba di? Ay kabalo sa istorya ba di? Kasi sila may nagbuhatan ng video ba di? Nya sunod-sunod mo ko silang buhaton ba di? O na nga kita po nga nag-edit po dani ba di? Buang po dai buang nga po dani anga ni dako gud siguro ni bayad ba. So nanag sila diri ba di no? Nakita na gid ilang sakyan nga aeroplano ba di? Excited na pud kayo mga naong ba di? Awar ko dani niya ba di? So daghang salamat sa inyong pagtanaw ba di ha? Aton ding giubanan gid sila ba di sa ilahang adventures Manila ba di kay first time lagi ko no first time mo sakay og eroplano first time mo taok Manila first time mo sakay og Kalisa pero dili first time mo sakay gabayo nugway pa man gani bangay dahil gabayo dito sila ang bukid ba di bangay angay ay nako buang naman tari atong trabaho ba di nana sila sulod sa eroplano ba di uy ningkalit kagit-git ba di bati kuyawan la ba di kay hayag pa man to ilahang pag sakay ba di kalit na magangit-ngit ba di angay so ato i-transform ba di abot na Davao ba di. Let's go! Maraming salamat. Dahil salamat sa pagtanaw ba di. Inaot nga inyong ipang-share po ipang-share po niyo na itong mga video ba di mga hinungdan mo di. Kaya nakalingaw pa biyan ni sa uban nga wala nalingaw wala tayo mabuhatan na pero sa uban nga nalingaw di wala kay mabuhatan na basta katato agad datong ginabuhat di ba di lingaw ra gid tanan ba di kay batay mahimong musig tag mugot ba di mugot patag naong mugot patag mood mugot patag saon lang wala gid tayo mabuhatan di ba di ay ba di salamat ba di na po kay balo sa akong istorya ba di peace out yo.